lang hilin eh. Di wa may injik kita kay lain ang ilang parang ni. Lain ang bikuno agsikan dos ko lang kay aris bisong day injik. Waras na nagpa-injik. 3 days later. Later. Ganta. Ang ganta na. Haman. Anang? Hinog-hinog, pilig-hilaw. Karihilo na 5 kabuok. Unay sinugba. Kay nag-uwan na. Ibu pista kay naiwan. Oh, dira. Sun kawali. Day mango plot. Unsa day mango plot?
O tapioca o fruit salad. One eternity later. Kulit ko man eh. Pero magkuhan sa Manila sa ilas lakson. Lagi. Diyan pa ko. Naraman ni na. Ay. Moni tagbay. Karon day pista ni Judy. Patumana na kani Ron na Robert. Suon mi. Tilba siya naman sa basa to. Ila ko no. Nag-abot na sindos Manila sa una. Ako ni Robert. Yeah. Ako Robert. Silang kuan, nang purin. Ya, sawang manong gilay. Hello. Ito. Sa bibi. Ay, burado beto. Burado beto. Kita kong bago kung kayo makaulog sa inyong kapistahan. Salamat Lord o kami ulang hatagi kami ng mamayang ka na. Sana lang mga sana ko sa ituan. Kain na. Hindi na kayo hindi. Panaray, Ito ka kabiti. Okay. Una. Miso na. Not na. Video na. Pag-ingat sa magmanho. Picture na po sila. Five minutes later. Hindi ka mo Kabulit na sila. Apel ba? Apel na pati. Kuya, ato na pati kuya ng sip. Apel sala. Nani ka, ang lugar. Tayo mga artista na ka, no? 1, 2, 3, 4. Apel ka rin ko eh. Sige. Apel ako. Manang. Ha? Apel ako. Sige. Sige sa. Ako nagpicture. Nagpicture 1, ko. 2, 3, top lock. Ay. Yun. Ako sunod. Hangto. Grabe, salamat sa kuha tagbay nga nag-birthday. Happy birthday to you. Kukus. Sa ko ni kuan na. Grabe. So pila-pila. Grabe, hindi ko na pala palisaran ng ka. Ako nang ganhi. Dito ko ni kuan kuan na. Happy birthday. Ano sa kanta? Happy birthday. Yan, ito sa Dalton. Nangit kes demo, sakpan gyapon mo. Nangil rami ka. Mangukay. Nangukay din na tinuod na, dyan sa jacket, okay man ha. Daga nagtawa. Okay, purami. Tanaw, ginukay ni puraming jacket. Tanaw, dyan ginukay. Kuya na sa mamili ko okay. Yun na to. Jis ra. Jis ako no. Taon. Uy manang. Luis Marias. Katong sa manang. Iron ting katugay naman Sige ka. na magkaon ni matug. Katong sa ako no. Katubag kamera. Luis Marias Rameron. Uy, lagi paskaan. Marias Rame. Luis Marias Rame. Dili ka na 415. Panguranta. Alam mo ito, basta siging kaon. Tumiro na mas nang. Butari. Bitaw. Kay sila mo kami dito. 15. 15 watulo. Marias. Ilang numero gapon ang tester. Yor. Ang ilang numero gapon ning gawas sa Ija. Malasin ka. Kato
tong pagka-hospital na ho, imo pa tong dako lang to. Pila man yung pagdut na to? 4,000 naman ito pag-hospital ni mo. Lagi, ibagdutan pa to na mo. Bisag, Huwag tayo mag-magawa mo lumit eh. kasagaran Di ba sa numero gapon? Tingin manang no. Bali, ang numero Gapo gapon. kataya. Hintay ako, pero bali. Kay 530 mag-isang numero. Saan mo sa 350? Tapos, kuhan man ang lubog. Luoy man sino, sismis ako. Luoy man sino imong nalab dyan. Kaya paano na nasimuhan? Di, dito ilas mo. Ilan ng lubog. Apa siya ko? Nagkita na sila ng abuta. Nagkita na sila mga buta. Amalis ko ana do. Isa na sila. Nalang sa emitter. Nalang sa emitter to ah. Bigyan siya. 3 days later. Hello, hello. Morning, Merkulis na. Pizza 28. Uy, hapit nag-birthday ng Plurami bola na. Kung pa na yung birthday ng Plurami. Oh, di day. 30. Ja, wala naman kang bisita. Sara man kagabing higda dari kang bisita nga kaluhan ni nanay. Katuningan nga kaluha da itong nanay. Bitaw, joke na to dito kaluha. Kuan sila kanang sa mga daga pa sila, mga badong pa, barkalan sila daan. Ja, tatay og jang bana datong ning taliwa na si Maninoy, close pud sila nga first cousin, maong sud sila. Himamat pud sila pila ka oras ra daris bay kay napam sila lakaw. Na sila tujo. Karon na sila lakaw to sila lujang siguro ana ra makumuuban kay napupitulo man ang daris bay kay pag sila takapod bay na hadagan naman sa kapadas. Nagkalata ang kapadas. Diyan nila tos bilita nga magpada kuno sila og han kay ilang ipada kay kato silang hang maninay ning uli nganhi nagdato sila sakyanan. Nagisakyanan ra to sila. Diyan naan hani pada nga kanang dugay mo di madaot kay paano sila moabot to 3 days last biyahe. Papada ko kapadas, abot na nila ta na ni. Harang ginanga na aghani pada o magsuman po ko maragyapon. Pero magsuman ko para konsumo nila. Matimbo nila sa biyahe. Pero okay ba aghani pada ang upaw. Wata kong upaw kung sa isang gusto. Pada kong nangka, okay siguro nangka. Kay dugay man na ma-dugta. Dari putug Armando, pada akong pagbulangoy sa isang tinanong, ipaibot ko nung nanabay unod. Ang problema, ang sa ginig-abot, di pa mangitam. Mga lahat maning bulangoy dinis ato, ibutun mangituman, lahat itong bulangoy sa Mindanao, kalang maabot dinis Bohol. Siguro na nasa gibutang sa bulangoy nga di mapadyo. Sayang naman ang saog ka nang magpadako. Kuan, kanang humakbalugta, pero nangka siguro, sa pakapinan pag lubi. Saan naman ito pagtagbo. Wapo ko kahana-hana o kuan. Kamusta demo? Good morning mong tanan. Shout out de ko ni Ma'am Pili sa Taghap. Morning ma'am. Kamusta diha sa Manila ma'am? Di wa ka ni bakasyon o Bilar. Diha sa Valencia. Ma'am Cherry Ulrich. Good morning Valencia. Pero asa diha to asa Swiss. Mayong buntag sa taga Valencia. Napay man ang taga Valencia. Ibaw na bukin sa Mos Balindas, Valencia. Good morning, ma'am. Kamusta? Bilma Makabalo. Kamusta yung panahon diha? Dari nag-picnic mag-alindahaw daari.
Jet Mendoza, good morning ma'am. Nga ang tagkapayas ma'am. Payas na lang ka, may pandesal. Ma'am Edina Orada Kanyiti, good morning. Sabi mo to sa baaman. Mingaw Rose Family House. Kay way nagtikaw-tikaw. Ang mga tiguwang ra. Mga maalit si Aliana wadiha. Ay mga taos Family House ron. Hapit na matapos ang Mayo. Hapit na pod matapos ang pista. Last pista ugma murag kagteng murag silas Manila murag atoy pamistahan. Yun matong dadan ko kay ba mag-uban ba ko asa dapit to pag sa kalitok ug asa ay di lang suito. Maghiwa na lamang ko na nagkapayas. Doon na nastatay, nagtikaw-tikaw na, magawas na ron, daan na radyo. Payas, mandiha. Hala. Sinsya na mo na yung mga background nga istorya na yung kaubas bayway, paki.